ang imong lungsod, tungod sa imong gugma nga walay suko. Ang mga utang ug ang among kalapasan, pintaon papasa o gayaw hinumdumi. Sa ngalan ni Jesus ang manluluwas, isapin ka karon nga among amahan. Ginoong Diyos kaluyanan ang imong lungsod, tungod sa imong gugma nga walay suko. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Maayong buntag kaninyong tanan. Welcome sa atong pagsaulog sa Santos nga Misa. Atong iandam atong kagalingon pinagi sa pagpangayog pasaylo, paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon, kay nakalapas akong dako o yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, Maluoy kakanamo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Magampo kita. O Ginoo, kaluoy kanunay aron makabantay ang mabantayan ang imong simbahan, kay kung wala ikaw, masukamod man gayud sa kalawot ang tao. Ubos sa imong panabang, iiway siya kanunay sa kadaot, ug aga ka nga na sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari iban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo. Kamong mga pangulo o inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa kinig dagtong pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Kung magmasinugtanon kamo, makakaon kamo og mga maayong abot sa yuta. Apan, kung musukol kamo og dili patuo, patyon kamo pinaagi sa espada. Ako, ang Ginoo, maoy nagsulti niini.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gipadlong ko ikaw. Kayang imong mga halad anaa sa akong atubangan kanunay. Wala ko magkuha og turo, gikan sa imong balay. Ni mga kanding, gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong giasoy mo man ang akong mga kasuguan, ug giangkon sa imong baba ang akong kasabutan. Bisan gitumtan mo ang mga pagpantun, ug gisalikway mo ang akong mga pulong. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa pagbuhat mo ning mga butanga, magpakabungol ba lamang ako? O naghuna-huna ka ba nga sama ako kanimo? Badlungon ko ikaw diha sa pagpahinumdum kanila sa imong atubangan. Ang maghalad o pagdaig, agig sakripisyo, nagahimaya ka nako. O kaniya nga nagalakaw sa matarong, ipakita ko ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Pagdaig alam kanimo, Ginoong Hesus Kristo, Hari sa himaya, nga walay katapusan. Ang pulong mo, Ginoo, among kahaya o kaluwasan. Pagdaig alam kanimo, Ginoong Hesus Kristo, Hari sa himaya, nga walay katapusan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Mingon si Jesus ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumanon ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan
ayaw ninyong sunda ang ilang mga buhat. Kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugkos sila og bugat nga mga karga ug gipapas-an nila ang mga tao. Apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tan-awa unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gibaligto sa ilang mga bukton. Tan-awag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbera ug sa mga linaing lingkuranan sa sinagoga. Gusto silang yukbuan ug tahuron didto sa mga merkado. Ug ang mga tao mutawag kanilang magtutudlo. Ayaw kamo paghingalag magtutudlo kay kamong tanan managsuon man usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawag si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw sab kamo pagpatawag og pangulo kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglan mahimo nga inyong sulugoon ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Galaganan kanato gusto natong pinaka taas nga posisyon. You want to be the best, number one. Ganata na. Gi-raise ta na nga. Strive to be the best. May mong top 1 sa imong klase, valedictorian. Kung di ta valedictorian, murag mahiubos ta, ma-discourage ta. Alam na ko'y sa ka-adapted nga 8 years old, ako ba? Sige siyang ingon nga. Ganun di niya makatapuan ron. Muna nga siya tuon. Ayaw ninyo i-pressurize mga bata. Diya sa pagtuon. Dili na yun sila maka-enjoy sa ilang sa youth nila. Daghan ba yung anak? Tuon niya. Wala na yung panahon makigalubilo sa mga bata, kanang duwa. They miss their youth. Dako kayo ng ilang ng ilang disadvantage pag dako nila. May mga tao nga very, very successful in life sa iyong professional pero failure sa ilang personal nga kinabuhi. Taas ang IQ, very low ang EQ. Hinamduman ninyo kamo mga ginikanan, ha? Sa persahon na itong mga anak, gusto mo mahingong valedictorian, top 1 sa klase, na wala na yung panahon para magduwa, makigalubilo sa ilang kay. Gusto na itong top 1. Mama nag-iris na, number 1 ta. Nga naman, garbo, pride. I-develop natin na garbo. Pasigarbo sa Sugbo, garbo sa Lapu-Lapu. Garbo. Saan ang garbo? Maluwas taan ang garbo. Mo ba nagikuhan sa Ginoo? Magpasigarbo ka mo. Ang magpataas, ipaubos. Kinsa may angay na itong ipasigarbo, atong kaugalingon. Atong kaugalingon ba nga atong ipasigarbo? Kinsa man.
To Him be the glory alone, not to us. Siya lang ang natong himayaon. Siya ang number one. Kita, di arata sa ubos. Pride is one of the 7 deadly sin. Anong deadly man ang pride? Deadly na kay that is the father of all sin kay nga naman ang pride muna ang ugat sa lao daw. The root of all evil, pride, not money but pride, tungod kay nagbabagna, it blocks us from the truth. Sa man ang kamatuoran, kinsa man kita sa mata, sa atubangan sa Diyos, kinsa man kita. Kaya kung pride ka, ikaw ang number one. Tanan na akanimo ang atensyon. Proud ka sa kagulingon, kay bright ka. Adun na kay taas nga posisyon. Adun na kay daghang kanang bahandi. Di siya man agikan. To God be the glory, not to us. Muna. Pride is the root of sin because it blocks us from the truth of who we are before God. Kinsa mata? Wala tayo kapasigarbo. We are dust. Na gusto mo tang pasiguro kay taas tang posisyon, honorable ta or excellent ta, whatever. We are nothing before God. To Him be the glory. Na, saan na ito pagpasinunggo ang Ginoo? Panagi sa palakpak. Palakpakan natin ang Panginoon. Mga ba na ang pagpasinunggo natin sa Ginoo? Mahilig na ba na? O man sa misa, palakpak. Ano man? Nanginanglan ba Ginoo sa atong palakpak? God needs our applause. Kinsa may nanginanglan? Tao. Kita. Gusto nato nga, siguro gana, naging palakpakan siya. Wala yung makapadugang sa iyang himaya. He has everything. Wala ta. Mahilig ta magpalakpak. Kisa may itong palakpak, si Father, palakpakan nato. Usually mo na kay nindot ang kuan, nindot siya mawali, guwapo siya, o maayos siya mo kanta. Palakpakan nato si Father, dili ang Panginoon. God never desires our applause. Kita. Yung saan na ito paghatag o himaya sa Ginoo? Saan man? Palakpak, dili. Let your light shine upon all people. Saan na ito pagpakita ang kahayag na ito? Pinagi sa iyong mga maayong buhat. Nga mupalakpak na sa Ginoo, pinagi sa atong mga buhat. Kaya aron, dayon ang Diyos. Nasa one. Let your light shine upon all people so that you will glorify God. We glorify God by letting our light shine. Pinagsama yung buhat. Papakitag maayong buhat. Pagtabang sa mga nanginanglan. Pagpanalipod sa mga gidaog-daog. Sa mga kabus mo. That is how do we let our light shine and we give praise to the Lord. Not through our applause. Wala man na mauso ng palakpak. Nagpauso, palakpakan natin ng Panginoon. Nakilasan, maratag palakpak. Tikibol ng palakpak mata. We do not give praise to the Lord by clapping our hands. That's cheap way of giving praise to the Lord. Ang pinakamataas is, let your light shine upon the people around you through your good deeds, your act of charity, act of mercy. Muna. So, aron ang mga tao nakakita sa imong maayong buhat, daygo nila ang amahan. Sakto nga hatang palakpak sa Diyos. Pinagi sa imong kinabuhi. Dili sa kamot lang. Chipwil na. Wa manginanglan Ginoo anak nga palakpak o pagdayeg sa Ginoo. Pero kung gusto mo palakpak, okay ra gyapon. May nagpunatog palakpak pero say palakpak ta nga wala matay. Anong mo palakpak mga?
Kaya palakpak ba ito usa? At sunod-sunod sa ta, maratag mga kanan eh. Wa tay una-una. Ano na tayo buhaton, we know what we are doing. Kung sa may purpose sa atong pagbuhan. Dili kay sunod-sunod lang ta. Ako mingon nga bawal na ang pagpalakpak. Kaya na ibang siguro mga pare, ganahan mong palakpak. Pero mostly di sila ganahan. Ang misa, dili man na kuhan. Dili man na ganang program. Palakpakan na ito ang barangay captain. Maayos siya mag-speech. Ang mayor, sila, ganahan sila. Di man na program ng misa. Ngano mo palakpak man ta? Kaya adunay maayo nga performance. It's not a performance ang misa. We give praise to the Lord by letting our light shine on other people through acts of charity, acts of mercy. Muna. Manindog kita. Pamation nato ang pahimangno sa atong Ginoo na nagtudlo ka nato pagbuhat sa iyang gimbuhaton. Uban ang pagpaubos ug saway pagpasigarbo. Mingon kita Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan sa hingpit maghalad sa ilang kaugalingon alang sa ilang halangdong tawag sa pagwali sa maayong balita. Mag-ampo kita. Ginoo, patalinghugi ang mga pangamuyo. Nga ang mga ginikanan ug mga magtudlo inubanan sa ilang pagsaksi ug sa ilang maayong panig-ingnan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga sa kanunay pangitao nato ang pagbuhat sa unsay matarong ug nga ang pulong sa Dios maoy buhing mugahom sa tanan natong buhaton. Mag-ampo kita. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga tagdo nato uban ang gugma ug kaluoy, ang mga masakiton, ang mga idaran ug ang mga nag-inusara. Mag-ampo kita. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa pahulay ug sa bag-ong kinabuhi didto sa gingharian sa Dios. Mag-ampo kita. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Langit nung amahan, paladmi ang among pagtuo, sa ingon mutubo kami sa imong gugma, ug sa kanunay mualagad kami kanimo, uban ang manggihatagon ug matinud-anong kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, pinaagi nining santos nga misa. Ubos sa imong kaluoy, himua nga ang imong grasya, magpalingkawas unta kanamo sa mga batasan nga kalibutanon, ug mag-aga kanamo nga na sa mga kaayuhan nga langitnon. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini maoy makapabadlong kanamo sa mga
kanamo nga mga makasasala sa among kapamahitason. Ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo. Busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos sa Pinoong Diyos sa kalaupan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaigtasan. Daygon ang nagaani sa bansang Ginoo. Hosana, Hosana sa kaigtasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan na nagtubos ka na amo, pinagit sa imong krus, pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo ang iyong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leon XIV mong Papa, ni Alberto mong Obispo, o sa tanang mga pare. Inomdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay. Malawman nga mabanaw sila og sa tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawa. Kaluoy kaming tanan. Himua kami nga ngayan nga makapaambit sa kinabuhing kunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton.
latas sa katuigan. Uban kanila, amay kong daigon, o gamay kong himayaon, pinagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Ihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong ag itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga himo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo ang ginarian, ang gaug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginong Kristo nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalid sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pakita ta ang pag-inigsunay, kalinaw sa tanan, peace sa tanan. Cordero sa Diyos, magawag ng sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Cordero sa Diyos, na nagawag ng sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Cordero sa Diyos, na nagawag ng sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw. Ini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Ginoo, itugot nga kining among pagkalawat magdugang unta sa among inanak nga pag-alagad kanimo. Ug maghatag sa kanunayng panabang sa imong kaluoy. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.